Naagi mga tao no nga magsigig pangutana niya kung tubagon dili mo tuo. Nya sige lang yapong pangutana. Murabag naa sa atong Congress karon ba? Siging pangutana nya tubagon dili mo tuo. Magsigig pangita og anomalya niyag masupalpal di lang yapon mo tuo. Nya niya say gasigig tug-an kadto mga malitang kwarta, kadtong mga nangawa nga mga flood control na igasigig tug-an, ang nagsigisag pangutana kabahin sa korupsyon nga naa sa Kongreso o sa Senado ang uban, di sa gyapon mo tuo. Nganong naa magitaw nga bisag ka matuura na imong isulti, di lang gyapon mo tuo. Gitawag na siya og unsa man? Masam na mao na siya'y garbo. Kani manggong garbo mangita ra gid ni siya sa kamatuoran nga gusto niya, pero ang kamatuoran nga dili niya gusto di na niya tuuhan, gani iya pagani ng atakihon. Tanaway mong tupad lingia ing na garbuhon ka, garbuhon. Mao ning nahitabo sa mga Hudiyo, tag-as kay sila garbo nga murag sila na lang gyud sakto. Nabdar kalingawan kaning atong sana Yusik ba na kanang naa sa Malacañang kanang tigsulti anang mensahe sana si Claire Castro ba na? At anti Claire ba tawag na? Naay gisulti si President Bongbong Marcos nga na huli na kuno si Saldico to sa Czech Republic. Nya naaman sa nag-fact check dito nga mga vloggers. Apil na gani si Harry Roque nga wa di ay record nga na priso or na huli. Sa ato pa ang report sa mga vloggers, wa maaresto si Saldico. Pero ningos Bongbong Marcos nga nasakuha na kuno na. Tuwa na dito, ila na lang kunong i-arrange ang pagpadaangan karon pag pangutana ngadto sa press conference ba na? Media conference ba na? Amo tubag-tubag si Claire Castro, ingon siya, awa gyapon masayop ang pangulo kay kanang nahuli o kanang naaresto lain-lain man nagmeaning. Marabag mangita gyud lusot ba ang kana kunong nahuli nga word o kanang aresto lain-lain nagmeaning. So sakto ra gyapon ang kuan pangulo. Siya niya ingon ipa-arrange na kuno nga rin. Hibaw bitaw mo kanang diplomatic nga pag-arrange anang mga kuan. Wa man na magpasabot nga doon na nadakpan. Nga sakto ra gyapon ang pangulo. Kana bang himuon ginilang sakto ba bisag dili sakto. Murabag ako makauban seminaryan sa una ba magsige na gani ko yaw-yaw nga murag sakto kay ko ingnon din ko nila bro sakto man ka pero sakto na. Husto man ka bro pero husto na. Ano imo po man sige balik-balik. Ana ba? Mao na garbo na ang tawag ana garbo. Pero ang taong mapaubsanon, kamaong mudawat sa kamatuoran na way reklamo. Mudawat. Mao na ang mga dili Hudiyo nga wa gani makaila nga naa di ay Mesiyas. Pagsangyaw ni Bernabe didto sa Antioquia, midawat sila og mainiton silang nagsangyaw nga midaghan dayon sila didto sa Antioquia. Hangtod nga nitipo na dito si kanisad si Saulo sa una nga nahimo ng Pablo manglulutos man unya naminaw og mituo man siya sa pulong sa Ginoo nya nagpaubos naman si Saulo nituo na sad siya og nagsangyaw perting paglambo didto nga gani sa una kunong higayon nga kining atong word nga gigamit nga Kristiyano or Christian didto di ay ni na mugna nga word sa
Antioquia, mga dili Hudiyo ang nagsugod ani Kristiyano. Kaysa una ang ilang tawag sa katong nagsunod ni Hesus gitawag man nila og the followers of the way, ang nagsunod sa dalan ana. Pero pag abot na dito gitawag nag-Kristiyano, the followers of Christ. Okay, lingay mong tupad ina Kristiyano ka. Ina Kristiyano ka. Maingon sana kita ang atong tubag, dili ra ko Kristiyano, Katoliko nga Kristiyano. Di ba? Kaya na may Katoliko, na may mga Kristiyano nga dili Katoliko. Kita, Katoliko nga Kristiyano. Sa ato pa, solid gyud ta nga followers ni Jesus. Pero ang pangutana, mosunod ba ta sa gisulti ni Jesus o magsige lang yapon tag pangutana? Kinsay mosunod, ta sa kamot. Ang di mo isa, iya siyawa. Onya, kay niingon man si Jesus, listen, unite, and build. Raffle ticket. Ana. Saman, musunod mo ana. Sus, kusugag sunod. Onya, ngano mang due time kay taghalin. Ang ba raman tingin nato kusog tingali ani tanawa atong halin wa pa magikabot og 6,000 pero niabot nag 5,947 pakpak lang yapon nya ang atong mga pledges kaning pledges mo ni ang katong tag one stop challenge nga anam-anamon lang nilag bayad kinsa man yo dinhi ang naka-appeal na aning mga pledges og one stop challenge nga tag 20,100 tickets. Congratulations. So, natin 27 ka mga one-stop challenge. 7 na ang na-kumplitog bayad. 20 na ang wala pa mabayad. Kana siya mo na yung mga gitawag na to pagtuo. Kana bang di ta magpanagana paghatag basta paras Ginoo. Kining atong pagtuo mausan ni ang makapahiusa nato ngadtos Ginoo. Daghan kay nato mahadlok og yawa. Nilingay mo tupad. Ning na wa kayawa diha. Ano ba? Nakayawa wa. Way usa nato nga dili mahadlok og yawa. Simbako yan. Nakayawa daw simbako. Ana man denta. Pero kana di ang atong pagkakuwang sa pagsunod sa pulong sa Ginoo mao din ay makapawagtang nato isip karnero ni Hesus. Muna niingon si Hesus, gisultihan na tamo, nakita na ninyo ang akong mga buhat, pero di gyapon mo mutuo kay dili man mo akong mga karnero. Nilingyan na sana imong tupad ina karnero kas Ginoo. Karnero o karnero kas demonyo. Basig karnero o dili mo na karnero kanding kas demonyo dili ka karnero sa Ginoo kay kanang karnero buutan man na kanding buangon na usahay manangkil man gyud ang kanding ako sa una manugway kog kanding nami turo sa unang kanding kanang way sungay ba kusog kay na manangkil ang Bombay sus lagpot ko na buangon ng kanding o kanang karnero di man kuno na doko ra man ang karnero di man na hilabot mao na kay di man ta karnero kini di ang pagka-karnero sa Ginoo mga igsoon dili din ni siya automatic, it is a choice. Mopili gid ta og magpakakarnero bata o magpakakanding. Nya unsa man aron ta makarnero, magsunod ta sa tingog sa atong maayong magbalantay. Bahala nagmurag di na ta kasabot, sunda gyud. Sunda. Nga bitay maayong magbalantay nato nga nipalit og mga 75 ka tickets. 75 ato mga ginana. Nya ang iya ding instruction pader para na nimo. Nya akong gihimuan online man. Nya atong gihimuag tickets. Amo ba to?
O dili dito 75. 15 ra de, 15 ka tickets. 15 ka tickets. Or 17 ba to? Libong na ko. Basta mga inana, niya ang iya din instruction nito, Pader, para na nimo ha. Iya kung gipalitan babali og ticket ba. Ana. Nya kay ang akong gipasuwat dito angan man niya, pag send nako o diyan na imo mga tickets siya. Oh, nganong ako maningan nga imo munta ningan. Nagpastilag mabunutan ni. Di ba kani siya magmahay-mahay? Basi ba inig-inform nako, hala, ang first prize imungan ako ni. Maingon din siya. Ayaw lang tingali pa dira. Oy, ang kanang mayong magbalantay, dili gid na magsigi og hunahuna siyang kaugalingon. Matud pas gospel gahapon, ingon si Jesus, maayo kong magbalantay kay andam kong magpakamatay para sa akong mga karnero. Mao na di gid na siya sige hunahuna sa kaugalingon. Pero kana mga garbuhon, oy, magsige na hunahuna sa kaugalingon. Magsige nagsubay-subay, kusog kay na mga subay-subay. Imo nang papaliton og raffle ticket. So, kamahal sa daan na kamahal. Nunya sa pagpakolor sa buhok, dili mahal. Anang pangiskis ug pamadlis anang kilay, dili mahal. Hasta pagani ang wa na gyud kapuslanan, ang pilok sumpayan. Ang kanang kuko ba? Hasta di daghan na karong labi na mo mga babae, daghan kay ipamutang anang kuko. Kana lang nay kaslon din inig sulob sa singsing usay masabod na ang singsing kay. Nayo say dagko kayo pamutang diri sa kuko na kung ano naman ilang kuko nga mura naman nagmasakiton kay kanang kuko ko amon na kani limpyong ni atong kuko nanay man nagtungtong diha. Unsa kana? Nakunaunsa naman ni sila sa una. Ang una na kong namatikdan kaning kuko manikuran. Katunggag may pamimbata ba manikuran niya. Humot man ang manicure amo sa nang kawat-kawaton to manicure sa among maguwang ana niya simot-simoton ba. Ana. Nadugay sa una manicure sa una kadto pa man tong colorless. Nadugay colored na. Nanay kuko usahay nga mukalit og blue, mukalit og yellow ana. Nadugay, nag-technicolor na yun, puwa, blue. Karon ang kuko, sumpaya, nagtagas kay murag yung mga Dracula, ang mga kuko, tagas na kaistanan. Nadugay, tagas pa, napag yung mga bugdo-bugdo, diha, nako. Pastilan yun sa tao. Gitawag na siya garbo. Kada bang di ka makadawat sa gihatag sa Ginoo, imog yung usbon yun. Muna ningos Kristo, nakita na ninyo ang akong mga buhat, di lang yapon mo mutuo, magbuhat lang yapon mo laing butang niya, magsigi mo pangutanan ako, di yun mo tuo, kay dili man mo akong mga karnero. Na, ang karnero sa Ginoo, matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag sa Salmo, kamong tanang mga nasod, dayga ninyo ang Ginoo. Kanang karneros Ginoo, mga igsuon, magsigi nagdaig sa Ginoo. Inigtanaw niya siyang naong, salamat Ginoo, daygon ka kay napakoy naong. Dili kay magsigig ingon, halala naunsa naman ni akong naong, halala naunsa naman. Dili magsigig pangusab sa naong. Igtanaw nimo sa imong buhok, salamat Ginoo, daygon ka kay naapakoy buhok. Nga igsunod niyang tanaw, wa na siya'y buhok, daygon ka Ginoo, kay naa pa ko'y bagol-bagol. Kay nabalabay uban diha, humok na kay dinhi, kay kanabitang kuhaan ani bugal-bagol, nagioperahan, usahay maduot ni dinhi. Nayuban ana, humok kayo, kuyaw kay maparok ba, dikso gawas ang utok. Salamat na pa ko'y bagol-bagol. No? Hasta gani inig-check up nimo, inigtawag dito stage 4 cancer. Salamat Lord, nakatungtong na jud stage 4. Di ba? Muana ka. Na magiuban stage 1 ra, patay na. Ikaw abot na kag stage 4, buhi pa. Di ba? Di din anindot. Na magani uban wa pa gyud kaabot og stage, nabangga ra. Nahogra sa habal-habal. Patay na, wa kaabot og stage. Ikaw stage 4 na. Buhi pa. Kanindot ana. Nya di ka kadayeg sa Ginoo kay garbuhon man ka. Ana. Ako bitaw dinhi maingon ko
May biyantag ingon nga, nganong hinay kining halin sa ticket. Maingon day ko, salamat Ginoo kay naa pag palit. Kaluoy sa wa mamalit. Oh, di ba? Nganong luoy man? Kay duhagod ka buok premyo ani. Naay premyo gikan sa tao, naa sa premyo gikas Ginoo. Unsa may ako ning balik-balikon ha, ang premyo gikan sa tao kanang usa ka 500,000 gitawag na natog first prize. 5 katag 100,000 gitawag na natog second prize. 8 katag 50,000 gitawag na natog third prize. O niya pila to? 40 katag 15,000 gitawag na nato og consolation prize. Pero ang sa Ginoo, ang iyang premyo kada amount nga imong gihatag nga dili na ka mag-expect og bayad, iya nang iuli nato gatusan kapilo. Always times 100. Mopalit kag usa ka ticket 200 times 100 na nakay 20,000. Sobra pa sa consolation prize. Mopalit kag napo ka tickets, that is 2,000 i-times og 100 na nakay 200,000, duha na naka second prize. Ni palit man kag 20 ka tickets. Pilam na? Pila na ka 20 ka tickets? 4,000 gi times og 100 na nakay 400,000. Wa na upat na ka second prize. Ni palit man kag 50 ka tickets. Pila na? 10,000 times 100 na kay 1 million. Duha na ka first prize, and so on and so forth. Ni palit man kag pila na ka tickets. Ni palit man kag 500 ka tickets. Bali na siya og 100,000 gi times og 100. Pila na imong price? Assignment na ninyo, manindog na ta. Galisod og kwinta.